Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayong adlaw and welcome again sa atuang tulumanon ang Hugyawan sa Set Panyawan. Uban gyapon nato kining atong partner sa atong health nga maghatag og paghubad sa mga nagkadayang mga klase sa mga balatian and of course paghatag og information para nga makaangkon kita sa mas maayo natong kalawasan. Ang atong kauban gyapon sama sa nanda si Sir John. Sir John, maayong adlaw ra kanimo. Yes, maayong adlaw naman daw Sir Rick, no. Tanan na to ating paminaw ko sa kamutan. Sa ato mga listeners and viewers, ang ato ang Hugyawan sa Set Panyawan sama sa naandan pinaluyuhan sa mga produktong herbal nga dunay gipagtubag sa mga balatian. Ang ato ang Set Panyawan Plus Mangosteen nga ang kapsula nga dunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug panyawan herb. And of course ang ato ang Set Panyawan with garlic, ang ahos nga napamatudan nga makatabang batok sa high blood pressure o usab sa ginatawag nato nga pag-angkon sa taas nga bad cholesterol. And of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, ang ato ikatulong nga klase nga kape nga di na pamatudan nga mao kining klase sa kape igsuon nga dunay mga pagtubag sa mga balatian, labi na kung kini urinary tract infection, adunay problema sa myoma, no, adunay mga problema sa prostate sa mga kalalakian. So nindutan jud kaayo ang ato ang produkto nga SED Cogon. Ug usab niya na mga igalay igsoon na doon na po kitay mga haplas or doon na kitay haplas nga napamatudang makatabang ang SED liniment oil nga napamatudan nga 100% gayud nga dunay mga pagtabang sa mas maayo natong kahimsog. Ilabi na gyud kung kita dunay mga problema susama pananglitan sa pag-angkon og balatian sa or shall we say kanang mga problema sa gikatawag nato nga kani bitawng arthritis o baka rheuma. And of course ang atong kape, ang SED Panyawan Coffee Mix nga nindutan kayo nga makatabang sa tuwa, no? Gumikan kay angkon ini ang upat ka mga sangkap nga napamatud-an nga maayo kaayo alang sa paghatag og kahimsog sa atong mga kalawasan. Bueno, Sir John, padayon gyapon kita sa mga pagpaila-ila sa mga myth or shall we say kanang mga tinhuan natong mga Pinoy and unsa may atong mga views ani, no? Nga unsa kay mga kalambigitan ini. Ang atong hisgutan karon Sir John, kaning matud pa nila, og basa ang imong buhok, bawal kang matulog kay makabuta. No, nakapaminaw nakadungog na kinana, no? Yes, sir, sa mga katigwangan nga matud pa nila basta gali kuno basa ang buhok then matulog. Nagitendency nga madaot ang mata. Sige tagay kuno pagpaila-ila ni ana nga myth ug unsa may kamatuoran na nabagyoy kalambigitan Sir John nga kung matulog ta nga basa ang tong buhok, no, mabuta ta kadugayan. Atong paminawon ni Sir John. Sir John, go ahead. Kana Sir Rick, no, dako gyud kay na og kanang layo kayo, no, ang application kung sa theoretical to practical. No, kung basaon ni imong buhok, matulog ka, maapektuhan ang imong mata, no, o pananaw. Kana, no, dugay na sab kay na nga gipasalin-salin gikan sa tuang mga katigulangan, no, so cultural na gyud kayo ni siya. Actually kung wala na usahay magigiga na lang gani siguro no nga say mo yung nga siguro dili mo sugod si mama sa una nga matuog mi nga basa ang buhok kay tungod kay kasi mabasa ang unlan, mabaho ang unlan, no, kana no mo to ko ana. Oh, no, so ang kalambigitan sa imong pananaw, no, diya sa imong buhok is wala gyud siya connect, no. So tinuod nang ginaingon, no, na sa basa kong iyaan ingnan ko nga wa may mawa kung totoo, no. Tinuod man na pero ang aron nga atagan nato justisya, no, tong pagsabot ba nga diya sa atohang mga kaigsuonan nga atud karon, no, nagatuo pagyapon niya na nga kana siya walay kalambigitan, no, ang unsabay walay connection medically ang basa nga buhok, no, bisan yan atong buhok, no, protein na siya keratin, no, based na mga na parte sa tong panit, no, kining buhok nato asa dili na ko siya makonek kung asa padulong tong basa nga buhok padulong dito sa iyang pananaw, no, sa iyang vision, no. If
either makadaot pa siya sa mata o dili, no? Ang sa medical nga side, no, is ina-debunk gid nato ni siya nga ginaingon gid nato nga kini nga pagtuo dili gyud ni siya tinuod. So kana siya Sir Rick. Sa to pag iday dili giday wala giday kalambigitan no ang ginatawag nato nga pagkatulog nga basa ang buhok sa pagkadaot sa atong mga mata. Kay matud Yes, palagi sir. nila Sir John kay sa unang mga panahon mo gini mga tinhuan sa mga katiguangan nga basta gali basa ang buhok ilabi na sa mga kababayenan nga pag matulog gani ug basa ang buhok madaot jud ang mata. Well, actually, kung mata ang atong pagaysigutan, Sir John, nainindot kayong produkto sa SED marketing nga makatabang sa retina o sa mga parte pa sa atong mga mata nga usay mamoy may hinungdan no sa pagkadaot niini kani nga atong SED Panyawan Plus Mangustin. Ang mangustin day Sir John napamatud-an nga naa din siya pagtabang no sa ato ang mga mata ilabi na sa mga lenses niini kaning ginatawag natong retina. Kay aside sa makapahinlo siya, makatabang siya sa pampahimsog sa mga gagmay kaayo nga mga klase nga mga kaning ginatawag nato mga ugat-ugat nga gagmay pagali sa tinuod yun sa na. strand sa atong mga buhok no. Inana Yes. kagagmaya ang atong mga ugat-ugat sa utok and then sa utok sa atong mga mata. And mo nang usahay pod kana ilabi na kining mga diabetic patients pagka taas kayo ang sugar musulod yun sa kaning mga gagmay nga mga ugat nato sa mata hinungdan nga adunay pagpang kanang itong labo no nga malabo ang atong pananaw mahanap and particularly kung medyo sobra na jud kayo mo nang ginaingon nga diabetic retinopathy nga diin naigo na gyud ang mga kaugatang gagmay sa retina hinungdan nga dili gyud ka makatulog kana inuon mo tuo ko nga ang sugar posible pag makadaot sa ato ang mga pananaw. Yes. Pero kaning pagkatulog nga basa ang buhok murag dili. Ang usa lang niya na mahimong mabasa ang imong undan o mahimo hinong mabaho no kay syempre basa man no dili man na siya usually gud nga ginabulad nato no kay pag kumagkatulog toro man na siyang hipuson. Ang tendency na hinoy pag smell no pagbaho ang ato ang undan pero apekto ni sa atong kalawasan murag wala man. Pero mas maayo gid po siguro nga before you po ka matulog manarapo kasi mong buhok no imong yung paningkamutan nga mauga kay mas mas komportable ka ba nga matulog ka nga uga ang imong buhok and of course mas hinanok po noon kay presko ang imong paminaw. And by the way mga kaigsunan na speaking of sleep ang kape nato ang SED Panyawan Coffee Mix sa kanindutan kay nga klase nga kape nga naay pagtabang sa atong pagkahinanok sa katulog gumikan kay ang kunini ang mga sangkap nga makatabang no ilabi na ang SED awang Panyawan og kaning mangustin nga napamatud-an nga makahatag og mas hinanok ka katulog dili ta mabalaka nga mapareha sa uban nga matud pa nila basin kunog ma-insomnia na yun kay nagkape kani siya nga klase nga kape herbal man kini. Wala kani siya epekto sa tong lawas nga makadaot kun dili lamang pagtabang no munang pati pa pagkatulog mas nindutan kayo. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Salamat usab gyapon sa kahigayonan nga nagkauban kita nining atong tulumanon karon. Salamat kay Sir Rick no sa another chance na po o gunta padayon pagyapon sila sa pagsubaybay natong programa. Sa atong mga kaigsunan diha karon nga aduna pay mga problema sila mga panglawas, gusto ba ninyong makaangkon og depensa, paghatag og alibyo sa mga balatian. Aduna kitay mga produktong herbal sa SED marketing nga napamatud-an, ang SED Panyawan Plus Mangustin, ang SED Panyawan with Garlic, ang SED Kogon Herbal Capsule. Mga kapsula kini nga ngayon natong pilian depende sa atong panglawas ug mga balatian. And of course kaning tanan adunay gahom sa Panyawan mo nang makasiguro ka nga aduna gyud kini siya pagtabang sa atong kalawasan. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw mao kadto ang atong hugyawan sa SED Panyawan. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus Mangustin, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa SED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.